matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes, pitsa 24 ni buwan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunebi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa itong mga balita, Phase 1 sa tukuron nga kasilya sa Esplanade human sa kunhumanon tulo ka bulan. Abono Health Center ayuhon. Pamilya sa mupanaw nga persons with disability makadawat og mortuary assistance. Sa kauluhan, pag-atake sa pipila ka mga MILF members sa Basilan, gikondina sa OPA-PRO. Fishing Confiring Squad Bill versus corrupt officials, gihangyo kang Presidente Marcos nga i-certify isip urgent. Department of Foreign Affairs nagpagawas og pahayag luyo sa sumalapay operasyon sa pagpangispiya sa mga banyaga dinis Pilipinas. Department of Agriculture subling nagpatuman og import ban batok sa mga poultry products gikan sa South Dakota sa nasod sa Amerika. Balita sa gawa sa nasod, Korte Suprema sa Amerika gibarugan ang pagban sa TikTok. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 20 ka mga Kristohanon sa Pakistan padayon gihapong anaa sa sulod sa presuhan. Kini ang ulang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, sugda na ang installation sa comfort room sa Esplanade karong Enero 28 ning tuiga 2025 sa may Mandulog River sa bahin sa Barangay Santiago, sakop ning Dakbayan Siligan. Gigahinan kini og 2 milyones pesos sa lokal nga kagamanan og plano kining humanon sulod sa tulo ka bulan. Ang Phase 1 o structural phase sa proyekto o isunod ang ikaduhang hugna sa konstruksyon sa oras nga marilis na ang gahin alang sa naasoyng proyekto. Sugda na sa sunod nga semana ang pag-ayo sa pagpanindot sa health center sa Barangay Abono, sakop ning Dakbayan Siligan. Sumala pa ni Edward Laranio, punong barangay sa Abono, nga kinahanglan na nga ayuhon ang health center tungod kay daghang mga pasyente nga mobisita sa pasilidad kada adlaw. Dugang pa niya nga kung mapanindot na ang pasilidad, dako ang posibilidad nga muuswag usab ang kalidad sa trabaho sa mga health workers. Mokabat sa 1 million pesos ang gigahin sa lokal nga kagamanan sa proyekto o gilauman. Kini nga mahuman sulod sa 70 ka mga adlaw. Gibutyag ni Consita Ariola, head sa Persons with Disability Affairs Office, CONPIDAW, nga makadawat og 5,000 pesos ang pamilya sa persons with disability sa higayong mupanaw kini. Sumala pa ni Ariola nga mamahimong maklaim kini sa pamilya kung adunay ipresentar nga death certificate, ID sa PWD, authorization sa Ikson o Kabanay o gipanotaryuhan sa City Legal Office. Ang PDAW mipahibalo sa mga PWD niini nga assistant sa serbisyong iliganong karaban. Gipahigayon ang karaban ning bago lamang sa Barangay San Miguel, sakop ning Dakbayan sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon.
XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gikondinar ni Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr. ang pag-atake sa pipila ka mga sakop sa Moro Islamic Liberation Front MILF sa Basilan nga nagresulta sa pagkamatay sa duha ka sundalo ug pagkasamad sa 12 ka uban pa. Mahinumdumang nahitabo kini niadtong Enero 22 ning tuiga, nagpadangat na usab og pagsimpatiya ang kalihim sa mga nahibiling pamilya sa mga sundalong namatay. Katugbang niini mao ang pasalig sa kalihim sa paspas nga maangkon ang hustisya sa pagmintinar usab sa kalinaw sa mga katawan sa nasyong probinsya. Daghan sa mga residente ang gibati gihapon og kadlok karon tungod sa naasoyng panghitabo. Gihangyo ni Zamboanga City Representative kay Mayor Odan Olaso si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga i-certify isip urgent measure ang iyang balaodnong firing squad batok sa mga mapamatud-ang nakasala sa plunder, kahiwian o uban pang klase sa korupsyon. Gihimo ni Olaso ang pahayag sa mga sakop sa media human nga makakuha kini og daghang ihap sa mga nisuporta sa iyang bill sa nakalalaing sektor. Miangkon usab ang kongresista nga gamayng panahon na lamang ang nahibilin aron nga makapalabang og balaod tungod kay hapit na ang midterm elections. Nagtuo ang magbabalaod nga sa pamaagi nini mapugnan na ang pagdaghan sa mga hiwing binuhatan sa gobyerno. Sa pagkakaron, daghan na usab ang nagpadayag og pagkontra sa firing squad bill, ilabi na sa mga international community. Ang mga tawhanong pagpahamtang og capital punishment sa mga nakasala, bisan ang pipila ka mga religious groups ang kontra usab sa nasyong pamaagi sa pagpahamtang og silot kamatayon. Gipadayag sa Department of Foreign Affairs ang seryoso niini ang bisan unsa mang indikasyon sa mga operasyon sa pagpangispiya sa mga banyaga sa nasod, pinasubay sa mandato nining protektahan ang nasodnong seguridad. Sa usa ka statement, gisulti ni Department of Foreign Affairs nga nakaandam na kining suportahan ang Department of Justice, National Bureau of Investigation, Armed Forces of the Philippines ug uban pang may kalabutang ahensya sa gobyerno dungan sa pagtuman sa ilang mandato sa batakang balaod. Gipaligon usab sa Department of Foreign Affairs ang pagpahigayon og mga mandato nini luyos sa nagpadayon nga investigasyon nga gipahigayon sa mga ahensya sa sumala pay espionage operations sa nasod sa mga banyaga kakonsabo ang mga Pilipino. Gihimo sa ahensya ang pahayag subay sa pagkasikop sa gituang Chinese sleeper agent nga sumala pay nalambigit sa mga aktibidad sa pagpangispiya sa militar o kapulisan. May hinumduman nga niadtong Enero 17 na aresto ang usa ka Chinese national sa Makati City alang sa pagpangalap o mga sensitibong data sa military facilities nga nagbutang sa nasudnong seguridad ngadto sa kapeligruhan. Sobling nagpatuman og import ban ang Department of Agriculture batok sa mga poultry products nga nagagikan sa South Dakota sa nasod sa Amerika. Kini ang misakop sa mga domestic o wild birds, karne sa manok, itlog, semilya alang sa artificial insemination, di-old nga piso og uban pa mga poultry products. Gihimo sa Department of Agriculture ang pinakabag-ong ban pinasubay usab sa nadiskubrihan nga sumala pay pagkuyanap sa highly pathogenic avian influenza o bird flu. Samtang kon sumala pa kang Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. gikumpirmar sa mga otoridad sa Amerika nga mikuyanap na ang makuyaw nga bird flu sa South Dakota ug naapektuhan ang mga poultry farms sa nasong dapit. Ang pinakabagong ban ang nakalatid sa Memorandum Order number 4 nga gipagawa sa kalihim kung asa gitahasan niya ang Bureau of Animal Industry nga himuon kon ihunong na ang pagproseso og paghatag sanitary og phytosanitary import clearances alang sa domestic o wild birds gikan sa South Dakota. Sa kasamtangan, nakataas ang import ban sa pipila ka mga estado tungod paghihapon sa lain-laing sakit sa kahayupan sama sa bird flu o African swine
Fiber, sumala pa kang Laurel nga ang hinanaling pagpagawa sa import ban ang mahinungdanon aron maprotektahan ang lokal nga industriya sa pagpamuhi og kahyupan sa nasod nga Pilipinon. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gibarugan sa Korte Suprema sa nasod sa Amerika ang balaod diin magpatuman og ban ngadto sa app nga TikTok hangtod nga mag-divest ang naasoy nga parent company. Bisan pa man sa naasoyng ban nga gipatuman kaniadtong Domingo, nagpadayag si US President Donald Trump nga tagaan niya og panahon ang parent company sa app aron nga makigpulong ngadto kaniya. Ang app nga TikTok nakataho nga gigamit sa kapin 170 ka milyon ka mga Amerikano. Apan human nga gibarugan ni Trump nga dili maban ang TikTok, malampuson kining nakabalik human ang 17 ka oras nining app shutdown. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikataho sa International Christian Concern nga ana sa 20 ka mga Kristohanon ang kasamtangang gipreso sa nasod sa Pakistan. Ang nasod mga Kristohanon gikataho nga mapreso sa suma total nga 134 ka tuig tungod sa kaso nga pagpasipala. Gikataho nga ang 20 niini sa siyam ang gihukman og bitay, usa ang gihukman og lifetime imprisonment, samtang ang nahibiling na pulo ang nagulat sa hearing sa ilang mga kaso tungod sa blasphemy laws sa nasod. Gihimo kini nga pamaagi sa mga katawhan aron nga silutan, hulgaon og lutoson ang mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, northeast monsoon ang panay makaapektar sa Northern Luzon o Central Luzon. Easterlies ang makaapektar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang Caraga, Davao Region, Suksargin, Catanduanes, Northern Samar, Eastern Samar, Basilan, Sulo, Tawi-Tawi, Batanes, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Central Luzon o ubang bahin sa Cagayan Valley, Metro Manila, ingon man din sa Mindanao. Ang makasinati paghihapon sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak ang mga pag-ulan karong adlaw, epekto sa hanging amihan o sa esterles. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 22 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:25 ug mosahapon niya sa alas 5:51 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og muingon mayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.